Mayong adlaw mga kasidioboy. So, mag-walking na po ko guys. Padlong sa office. So, lami gid paminaon guys ang tingog sa mga langgam mo. Kanang buntag. So, kaysa buntag nga imong badungog na lang mariti sa kuan, imong silingan. So tuyo ko na po na ako guys ang kuan kampo dala inspection o padulong mo ko sa office. Start sa work. So everyday po guys naapoy magkulik sa basura. Okay niyo. So Bangladesh everyday po na siya magkulik. So, inaanak din ni sa kampo guys. So mabuhay kini sila permi guys kay naman siya sa tubig. Kani shower. Everyday kaduha na abrihan ang shower buntag o hapon mga alas 4, alas 5. Ilan na po ng abrihan ang bunyag. Atong tanawon guys ang pest control na sila gi-install nga dog trap or usay mo isuludan ni iring.
So kinahanglan na ani siya ibahog yun para musulod ang kuan ero. Oh, basi airing yun gamay man eh. So morning trap. So sa kampo guys naagi na yung mga pest control. Kaya isa na sa mga requirements para ma-eliminate ang mga kuan, mga animals o klase-klaseng mananap. Mga langgam guys, din rin sila puyo sa kahoy-kahoy. Kaning area dagang ng kahoy. Ngayon, din nabot sila ng daghan. Pero kung kitag salag pud asa ilang salag ani. So by the way guys, update data tuod karon February 24, 2026.